Lami siya! Usa sa mga gipasigarbong delicacy sa lungsod sa Santander, habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo, mao ang lamian nga tostado. Karon mga kapuso, sayra nato ang proseso sa paghimo niini, pinaagi niining report. Sa Barangay Pasil sa lungsod sa Santander, among naila-ila si Manang Marisa Novo, 45 na katuig nga tigluto sa lamian nga tostado. Matud niya nga 14 anyos pa lang siyang nagsugod og himo og pamaligya ni ini. Ug sa among pagbisita sa iyang panimay, iya kaming gipakita o gitudluan pa unsaon paghimo sa iyang homemade ug lamian nga tostado. Daw ilado na sa ilang dapit ang iyang tostado ug himalitan usab kaayo kini. Andamon lang ang mga ingredients: harina, itlog, asukar, baking powder, karbonato, coconut oil, ug vanilla. Tungkol sa pagpatil sa tostado, unahon ang itlog. Pag human sa kalamay, ayo sa nagsagol. Ayun isunod, huwaran sa mantika. Naog, vanilya. Inig kahuman, usa na ibukong harina. Isunod dayon ang karbonato ug baking powder ug ukayon kini pag-ayo. Human niini, hulmahon ug lutuon sa pipila ka minutos. Sa pagluto og leche flan, matud ni Manang Marisa nga kinahanglang ilain ang egg yolk sa egg white. Kay matud pa, mao kini ang mas nagpalami sa ilang tostado. Dugang usab niya nga hasta ang iyang mga anak nakat-o na usab sa pagluto ni ini. Ang ako nga nalitan kung di na kaya nimo, pwede pusuban sa akong katabang rapod. Pero usay gyud sa akong gitudloan ma'am ako ang mga anak. Bisan lalaki ma'am, kursunada kaay sila po mo masa. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.